Hapit na ang eleksyon, panahon na sa paghukom sa mga barangay officials kung angayan pa ba sila nga ipabilin silang katungdanan o angayan na ba sila nga ilisan mga kabombo. Onya mosugot pa di ay mo nga magbabilin ang mga baga-ugnaw nga mga barangay officials diha sa tagsa ninyo ka mga barangay nga wa gyoy nahimo alang sa kalambuan sa tuang mga barangay. Kung maayo ang performance sa inyong mga kapitan o mga konsehales, hala, ato silang sublian sa pagbutar. Apan kung walay agi o dili gani nato makitaan, kung unsay ilang gihimo sa atong mga barangay, alang sa kaayuhan sa katawhan, di na nato sila padag-on. Maayo lang na sila sa pagparamdam panahon sa eleksyon, apan kung makalingkod na gani na sila, sa ilang katungdanan, isip kapitan, isip konsihal sa barangay, di na gyud na nimo sila makitaan. Onya, dili ka makapangayo og tabang ana nila kay nitago naman na sila. Onya, nalang ko ibilin diha ninyo. Ayaw gyud na ninyo ibaligya ang inyong mga boto. Ayaw ninyo ibaligya inyong mga boto tungod kay sagrado kana. Kung inyo ganing ibaligya ang inyong mga boto, wa na mo'y katungod nga mo tulisok sa mga kurakot nga mga politiko tungod kay nahalin naman mo. Apan kung wala pa mo nahalin o nya doon ay mga politiko nga kurakot, doon na mo'y katungod nga mo sudya anang mga tawhana nga nanghilabot sa kaban sa katawhan tungod kay wala man mo nahalin. Dili nata pailad anang mga kandidato nga maayo mo sayaw o maayo mo kanta. Di nata pailad anang mga kandidato nga modagan pagkakapitan nga kusog mo libre sa mga kalingawan kung naay festa kay track record ang atong gipangita. Kung haom ba na siya nga mo serbisyo sa barangay, dili man na magsayaw-sayaw magserbisyo, dili man na magkanta-kanta magserbisyo, di nata pailad ana, no? Kana maayo mo kanta, maayo mo sayaw, kusog mo libre panahon sa mga naikalingawan sa mga sityo-sityo, kung naay mga pista-pista, ang atong ipangita track record yun. Kung ang atong ipangita track record unya na siya talent sa pagsayaw o sa pagkanta, bonus na lang na mga kabombo. Tininood ba na iyang toyo og tumong nga mo serbisyo sa barangay o basin og serbisyo negosyo o baka serbisyo porwisyo ng iyaha? Base ni dagan nagkapitan sa inyong barangay para iyang maproteksyonan ang ilang mga negosyo or basen doon na siya personal nga katuyuan nganong gusto siya nga magkapitan sa inyong mga barangay. No na nga vote wisely. Butar mo pinasikad sa inyong konsensya. Kung tagaan mo kwarta o nya wa man mo nangayo, ala dawata grasya man na. Pero ayog butari, koprasa ang kwarta, na kana ang paon iluwa ang taga. Pero kung nanghatag siya kwarta, o niya tarong, o niya maayo og performance sa inyong barangay, dawata. O naihatag, dawata. Wa man mo nangayo, bonus na lang na. Pero akong balikon pagsulti, ayaw ibaligya inyong boto. Kung tagaan mo kwarta, dawata. Pero kung yabag ng tawhana, ayaw butari. Butar mo, pinasikad sa inyong konsensya. Kung tarong ba ng tawhana, angay ba ng padag-on or dili.